man siya ibayad sa utang. Tadalay ako siyang isumbong Korean. Tangiyawa kay wa mo siya makulaw buing siya. Wa man siya ibayad sa utang. Cheating version. Wa man cheat baga siyag agtang. Tadalay bisan siya sakbana. Pangiyawa kay pantiliya lawlaway laba. Wa man cheat baga siyag agtang. Marites version. Wa man siya Marites sa tanan. Tadalay sa iyang istorya. Pangyawa kay gayang bira ang baba niya. Wa man siya Marites sa